Hi guys, maayong gabi isa inyong tanan. Si Mario nag-prepare siya sa sudan mo sa panihapon. And ang mga iring nga gagmay, di anan ako diri gibutang sa gawas kay dito agka nga hulog na sila dito sa ilahan gi-stayhan dito sa sulod. Nya karon magpagwapa sa ta, nakapangilamos na ko. So di arang akong gi-maintain nga pagwapa karon. Murag effective siya guys. Pagkahuman ako kuan bitaw kanang manghilamos kay murag magsinaw-sinaw siya dani tanawa. Wala ba ni kuan ha filter ha ang akong kuan kamera tanawa. Diba? So na tanawa. Mura siya ga sinaw-sinaw. And karon atong butangan dani sa kuan serum. So start na ta. Kung ganahan mo, order lang mo dani sa TikTok. Ay, kabalediktorian bagidani hinuon. Order lang mo dani sa TikTok. Ma Florence Skin Essentials. So, patsada siya guys. Kaso lang ang akong kurikong magsamot na sad ni Asya kay ngano nagkaon ako kaganiha og kuan. Kana ang dili manok. Ginoo ko talong daw itlog dito sa ilahan ni Lilin. Impas na sad niya ang atong kurikong dani. Unya napabaya sa dani sa akong kuan tanawa. Kabantay mo? Nya naapa sa dani Pero anam-anam na siya kakuan kay ako man nagipalitan sa tambal kay datong miagi. Napa-check up gyud ko sa doktor dito sa Hinguog. Nya giresitahan ko kay datong miagi diri unya murag paingon na siya diri dapit na ato diri moto akong gi pa-check up nya kihatagan ko kuan resita nga unsa to nga pangalan nya gipalit nako nya kay naa pa may nabilin kay duha ka ba akong gipalit nya isa ra man ako nagamit nya naay nabilin diha akong gi butangan unya agkanam-anam na sad kawala agkanam-anam na sad agbalik kay ngano agkaon masa ginadili dagan kay gidili Ginoo ko unya ang mga ginadili kay maoray ag kasud-an kanunay na mao nang bahala na lang. So karon atong butangan ning atong facial face. Nagluto siya sa noodles. Duha ka ingani ang akong ibutang. Dili gamay lang. Daw ako rin na siyang ana para ana ra dayon diretso. Muy akong pamaagi sa pagbutang. Yara. Uy, patsada siya guys. Nya pagkabuntag bitaw magmata ko kay ga sinaw-sinaw ang iyang diri kay Dani. Ga sinaw-sinaw lihukan sa di kay si Mio Napuliki si Mio sad og hagwa-hagwa sa iring Mio, ang iring diha, gyud sa naman di mo? Ya pagkabuntag kay gasinaw-sinaw siya diri. Dani gasinaw-sinaw. Ang diri, di ni gasinaw kay Ginoo ko na pa may kurikong. Patsada siya gamiton. Nya ang akong pamaagi magbutang dayon ko og kuan kana ang akong gigamit nga sunscreen, no? Kay maskin tuod og suga lang ni siya pero gakuan pud sad ni kainit, no? Kainit. Kainit sa naong Ginoo ko. Init kitag naong. Pero okay ra. Agoy na unusa naman ang nagkauna Ginoo. Gusto ko paghukad dadana kay mga unta. Agkabuang man ang sige na. Dani ko nag-edit ko dani kay na ako i-upload sa Facebook page. Nya Ginoo ko na. Kato isa ka bang ko adi. Ingani man gud kay Ginoo ko ang akong kuan itong kamera. Ako kamera kay Ginoo ko na ay time nga di ko makasend. Di ko maka-export sa kuan video. Transfer diri sa cellphone. Kay na ay error, ga-error siya. Munang gakalangan ko. Nya na ako'y duha ka video na wa pa na ang isa napasa karon. Nya kaganiha pa tong alas 4 na ako gipasa, Ginoo ko hangtod karon panahuman mao nang wa na ako ma-edit, di na lang na mao nang nag video na lang ko dani lahi
para upload sa Maya Mia Lifestyle kay wala naman ko'y kuan. Wala naman ko'y wala pa man ko kaedit sa video. Kapag abot lagi na ako, naa diri si Mario. Nya karon ako sa ning butangan ang akong naong sa ang sunscreen nga akong gigamit kay kuan. Gaangay jud ko dani niya. Gaangay jud ko dani niya mao nang kanira kanunay akong gigamit. SPF 30. Pagkauna na. Ako patay ni Nima. Pagsali ko na ipakuha na si Mio Ginoo ko si Mio. Hala, Giguyod di kinali. agay giguyod ko. Ayaw. Iskot si Mio. Agay Mio, giguyod ko. Guyod na niya oh. Mio, nara imong giguyod no kana mo na imo kuan oh, mo na imo duaan. Dira mo na imo duaan. Ikaw kay Gyunsa na nimong ningning ha. Nana sa niya. La, sige, paakon juga karon biya. Huy. Usap na ah. Pag-iatad. Di ni pwede isulod din nato sila sa basket. Kuan to na to, kuan ang basket kay isulod nato ni ang mga Ang gapong kailangan niya na. sagdi lang Hindi kaysa nagataas lagi. ay lagi pagtuman lagi diha sa taas. Mama. Tingali kay Ginoo kay Ay, agtuman. dito ko na ibutang na yung kapan dito sa gawa. Ug mag-ihi na diha ug mag-ihi daw magkalibang di matagbaw kapag manimaho na diha ang taas manimaho. Dito na sa kano ni plywood ma. Ay lagi pagtuman lagi. Ari bit plywood. Dito pa sa Di habog ito na to di mahagbong di patay. Ay lagi pagtuman. Dito yung was. Muni ang akong pamaagi sa akong kuan. Anya. Apilon sad nato ng dalunggan, syempre. Apilon sad ang liog kay puti kay ang naong unya ang liog Ginoo ko Ma. naglagom. Dito na klamaw. Sa silong ma. Di ba? Ay, bota. Oh, so karon tan-aw ninyo ha. Wala ni filter ang akong gigamit. Ba? Ano na siya kahayag ang akong naong guys. Bitaw sa tinuod lang. Ay nakadiferensya lang kay naay kurikong oh. Pero okay na ni ay at least buhi ta. Di man ni makapatay, no? So, di ara. Yan lang kasimple ang atong beauty products nga gigamit. Bitaw guys, kung ganahan mo i-try lang ninyo sa TikTok, Ma Florence Skin Essentials. So, gikuha kong endorsement ani. And abangan ninyo kay syempre mag-live pud sad ta sa kuan na may mga agreement, na may mga kasunduan, na may mga unsa tong gi kuan ni sir. Nag-chat si sir sa ako karon nang utana siya og kuan kana ang pila ang akong kuan pilay payment, pilay kuan talent fee or unsa ba diha talent fee. Bitaw di man ako kabisado gud ang mga ingana guys kay first time pa man ako nga mag-endorse na ay gadaghan ga kuan sa ako PM ga chat sa ako nga mag-endorse ko og sugal. So 10K ang weekly na ay gi kuan sa ako offer pero wala na ako gi dawat. Pero makaingon bitaw ko guys nga kuan kana ang uban bitaw mga vlogger nga kuan na jud dagko na kay na sila sweldo ha. Dagko na gani kay na sila sweldo pero nag-promote sila og sugal. Ha? Imagine ang vlogger nga akong gi-tan-aw jud sa kuan sa Facebook page si Thailand Girl. Grabe ka dato na kaayo ni Thailand Girl. Pero ga-promote gihapon siya sugal. No? Pero mao lagi nga kinahanglan naa kay kuan nga instruction nga dili pwede sa mga bata. Kana lang pod kung naa kay extra. Pwede ka mo dula. Gitrayan bitaw na ako na guys. Nag-chat na gid sila sa ako. Nag-chat na unya. Gi-forward na nila ang link. Forward na pod nako ang link. Pero murag na konsensya ko. Ako jud gidelete dayon diretso ang video. Dito na unto siya sa Facebook page. Murag nakuan ko ba kay ngani ang uban gani no
Kana ang agka-realize na ako ba nga ang uban agka-purdoy tungod sa sugal, di ba? Nya kita ga-promote hinuunta pero apakaingon ko nga ang mga sikat nga vlogger naman gani mag-promote magay sila nga mga sugal, di ba? Nga dako naman ta sila income. Sa amo siguro mga small kuan kana ang small content creator, pwede siguro mi mag-promote kay para maka-income mi, pero ang akong gihuna-huna pud sad ang konsensya. Makonsensya ko ba kay basig naiuban ma-addict na, no? Kay nangagi jud ko dana sa una, guys. Ginoo ko nangagi jud ko ka-addict bitaw sa una sa kuan. Ang ako pud sa to sa una swertres. Okay. Sa nagtrabaho ko sa una sa Bohol, Ginoo ko daghan man yawa-yawa. Okay, sa akong tindahan nga nabantayan kay naa may outlet. Naay outlet unya. Ang akong katapad nga tindahan kay kanunay man apakadaog. Yawa-yawa lagi. Pagtaya madam, ataya pud sad ko. Ang ending Ginoo ko bayot usahay ang sweldo nako. Gamay na kay kabilin tungod kay gamit sa kuan sugal munang nangagi kog ingon anak wa joy paingnan makadaog ka kaisa kaduha pero grabe sad ang imong pildi sobra pa sa kuan murag gibawi bitaw nya matua nga ako jud tong giundangan kay sa akong kuan jud murag dili jud angay dili jud murag dili jud pwede agay giho Hotdog. Kaon sa langay. gana ba gid dili pwede na dili na pwede ag kun paanan sa mga kuan kay mag dato ni agi gibutang gihatag-hatagan ni mga kuan nagsukar ba na siya Ito ay. si Mio Kaon na. Unya na ta kumain ka kaon na. namo na siya guys nga ato paghimo nako ako jud dayon siyang gi-cancel kay agi delete din ako ang video kay kuan man ang iyang pamaagi sa reels pero matinga ako kay nganong sa reels nga ang uban gani vlogger diha man nila kuan sa video. Diha man nila i-upload sa video niya. Nag-ingon man nga dili pwede sa video dito sa reels. Murag gisamukan ko mao to ang ako na lang gikuan. Ako na lang gi-delete, wala na lang ako gidayon kay usap-usad murasag na konsensya ko ba nga ingana. Kay promote baya sa sugal. Yung mao to ang kuan. Nawa na nagkauna si Mio sa kuan ho. Mao to ang gi-delete dai nako. Nya nag-ingon siya nga na-upload na ba ang video? Na-upload na ba ang video niya? Kay Reels baya. Dali na kay ang views. Buyag sad kayo, buyag sad bitaw no. Sa akong kuan Facebook page niya, nag-chat siya sa ako nga na-upload na ba kuno nako ang video na siya nga i-copy link to ang kuan, link na to sa dula daw i-pin nako dito sa comment dayon. Ang katong kuan, link na tong kuan sa comment, i-forward na ko sa ilaha kay para dito in-transact ang sweldo. Kay through GCash man. Kayong lagi kong saka no. Pero dili pwede kay Ay, butang ngay ma. naabi daghan magkuan. Ay, butang ini nga ma. Dala kuan na danang uban sulod kay para diha ato ibutang. Tapo. Ang tapo Kay niya. ag sulod naman ang kuan diha. Daw butangin na sa isa ka trapo. Ano sa ang tapo ng kay tapo? Dali lagi ikuan na dana kay ato nag isulod rato na sa ikubag ugma. Na, amigo. Kana mga ay na pa ipanglabay na kay kinanglanon para ba na uban. Nyama na siya guys nga cancel. Di na ako mag-promote. Nya with matching avocado kay itaha. Ugma hinog na ni siya guys. So maglabog ta ugma og avocado. Hindi po siya tuloy ni mo. Ang anong tulong nga upat mo na sila? Ang tago siya tuloy. Ang tago mo ma. Ha? Ayun ang tigabti. Ang? Diyan sa silong lang. Susuk mo yung matawag niyo riyan. Di na pwede ni Mio kay Ginoo ko ag Ay, sos. hambat-hambato niya. Awas ito na ambato niya. Iya, amigo na. Ay, yung gede. Nagtulog na sila. Ay, ipukaw. Dito. Kaya kami pa. Parang ka. Ano yung pagkakang tapos ang kaya, oh. Diyan na siya. Tugong mo diya ko. Susuk mo lang. Susuk mo likod. Susuk mo na sila. Diyan mo. Ug masama gaya na sa likuan ko ano ni Mio. Di, lagi. Samaran ta sad ka. Ay mo bitaw. Tingalig ikaw mo akong imo. Tago na min. Tago min. Buot na sa tao. Sige, gabi na ko. Ang sinis ng karaw.
Agay gabi inda ko agsili karaw. Pagkuha na diyan kikaunap ko. Basta tapos na hindi po ba? Agsalig yaw-yawa man sa way tunong minggi. Sus. Tingalig. Sumbagon na mong ni Mio karon no. Mio, kamsa ni Mami ti. Kamsa ni Mami. Grabe kini siya kabugoy kay guys kay gano ang iring Ginoo ko ang katong gagmay hambat-hambat niya. Mio, uy, humot kay mo Mio. Imo din gibutangan sa kuan, pulbos? Bunala ko yung ilong din niya. Nga naman. Ako. Agi pa ako. Pag kumpiyansa kay labisan ka na. Hindi sila mag-alabis Mio wala pa ma? Umana na. Bata na pa. Ibutang na to ni si Mio dani sa bangko. Dili ni siya kanaog. Kay kagani gibutang na ko siya, wa man nagkanaog. Ate, ang ako bata ma. Ang mga iring daw iro bahugan na sila kagani. Dani na kami ha. Di mag-down kay kuan ka, mahulog ka, mapiangan ka. Ha? Dana ra ka. Tanawa. Patsada og color ang kuan, floor ma ay kuan. Kani. Oh, ang trapo. Agkalain ang color kay ngano na kay agbutangan sa sundrok. Bright man si Mario. Bright ni siya, liwat ni siya ni kuan. Nakaon tab guys. Kinamot ta. Nakapalit ko og kuan kana ang sliced bread kay gusto na ko nga maghimo na pud ko katong pizza-pizza kay para magamit na pud niya. Na may avocado, magamit nato na ang blender. Ang katong isa puna magpalit ko kuan sliced bread. Ang kato wala pa jud nagamit ang katong gihatag ni Mami Vic. Gamito na jud na kay madaot na og dili gamiton. Basta si Lili nakalugar kay nagsabot lagi mi ni Lilin nga mag pizza mi diri, mag pizza mi ba. Ya kay wala pa man sa si Lili nakalugar. Kaganiha manggod sa buntag diri walay kuryente. Patsada kitong nang hamis minong bayot. Oh. Nya karon may gani pag uli nako kay dito ko sa ilahan ni Lili nag-upload. May gani pag uli nako kay naanay kuryente. Hayag siya guys. Ano akong ganahan nga hayag kanunay. Patsada tanawon ang balay nga hayag. Kahit kung dili hayag, lain murag palong kay tanawon ang balay, no? So kaon na ta guys, kay lami kay tagsudan hotdog og na ay noodles nga giluto. Patsada ta gipabutangan ako og kuan o. Kanang patsada ta gipabutangan ako og kanang kamuti tops. Hala, kaon na ta si Mio. Very good man si Mio. Di man siya ag-down. Dana ra ka Mio ha. Kay itsa si Mami. Nakaganiha kay nagha. Puang sudan kog hotdog karon. Nagsudan na pud kog hotdog. Lo, gabi ira ba karon makasudan na sa tag hotdog. Diyos ko bayot. Ito. Char lang. Kaon ta. Dana ka ha. Mio, dana ra ka. Behave ka ayo no. Diha ra sana siya guys. Di na siya ag kanaog jud. Kay ginaman ako, la sige kanaog kay para kuan ni matiil. Dala ka. Ayo. Behave ang niyo ha. Uy. Tama. Sakit na siya kung kaon. Kaibog sa siya. Kaon naman ka. Kaon ka guys. Ang kaon man sa kanon. Tumhagan. Kaon siya kanon. Pwede na siguro rin ako siya pakanon sa kanon, no? Ay, ingani na lang, guys. Kadang time nga magluto mig karning manok, pinag-adobo. Ay, pakaon siguro na ako sa iyaha ko na lang. Kanon dayon sa bawan sa aming manok, no? Nana na lang, pohon.
Kay para dili po. Sukad ba pag abot niya dili kay ginukudog po kaya ang yang gikaon. Oh, ba mi ha? Behave mi ha. Nga ang tagas. Avocado ho. Ang sakto din na ugma. Hoy! Be, daw na ka di. Daw na ka na ko di. Ali na. Down ta down. Dana ka ha. Aduh, atagan siya. Kanon. Dali lang kaayo. Dana ka. Guys, mga unta. Na may tudan diya sa kuan. Iring daw ilo tamban. Daw katong gabon ugma mapakuan kog kuan. Mapaun-un kog tamban. Kay para tamban sa tudan. Hotdog. Sa kaming. Ketchup. Ba? Apa? Marami din manok di ay. Pa manok. Ang sudan kagaya sa iring daw iro ginuko manok. Mga unta. Yeah. Gamay lang ha. Gahilom na din na siya. Hotdog. Akong ganahan katong na ay cheese. Okay, wala man ni cheese. Sa sunod katong na cheese akong paliton. Si Mario na nahurot. Di siya hilig sa hotdog. Dan amyo. Sa kuan August 2 Diworn Mio. Dahil na ako isa dito. Dapagupitan na nila ko yung kuan. Okay, yung kuan. Na nakatambo na siyang mata. Kuan pa man siya. Timbang niya kay 4 man. 500 pa na ng bayad. Kay 6 pataas. 6 kilo pataas. Kuan 800 to 1,000. Nya kay 4 kilo pa man siya. 6 kilo pa ubos 500. Nya nangawag si Alcel kaganiha. Ano siya nga? Mami, nakapamalina ko kaganiha. Daw nakainom po sa siya ininit nga maligam-gam daw. Itong instruction na ginako sa iya ha. Nabuhat niya. Nya. Ana ang gingnan nga mag-amping nga kanunay. Ayaw awayos kardo.
Mayo. Am niya. Tapos mayo sa gawas. Kalanda ko sa kwan. Yeah. Tadi ni pwede anaron ingan ni. Kahit mas man ang magbihid. Bilib ko ana ni Putot. Kay di jud na si Putot magkuan, sirok. Pero si Daniela, sirok si Daniela oy. Si Putot jud kay muhulat ra na si Putot kung hatagan. Na-train mangguna mo nagmaayo si Putot kay sa una dito biya na sa dagat. Daplin dagat, nagrent mi sa una dito sa daplin sa dagat. Nya kana si Putot. Abay jud namon na matug. Unlan pa din siya sa bukton. Pero kani si Mio, dili. Naay time nga kanaog siya. Aglukluk siya dito sa ilalom. Nya, usay kung abayo namo nya mag kuana kana makakatulog nami matinga ko kay nawala na siya. Naana sa din siya nagbalhin diya sa iyang higdaanan. Butan biya sa si Mio. Agsilos kay kung agkargahon ako si Daniela agawaga din siya. Ingana din sila no kani inani nga mga dog. Dawaga din siya. Ako gay na altam si Daniela agka. Ano tamay oh. Pila ra kalugas. Oy, gino ko hotdog. Agad, puyo miyo. Haet na bakag kuab. Kuko. Pwede man siguro na miyo makaan hotdog mo. Kaon hotdog miyo. Medyo kusog ng hangin din sa mua. Nga unta. Binta karon kay wala sounds. Mabuntag man good na ay sounds. Nga. Kay bawo naman sa YouTube karon Ginoo ko. Ang sound mas gamay ra. Copyright na dayon Ginoo ko. Sayang ang video. Mga sa Admiral si kanya siya nga. Naglimited ang akong video. Nawala to income. Saan man nga. Limited man. Pag mag yellow sign gani ang dollar, wala na income. Kurot na hotdog. Meng. Kuha si Mio dani sorry sa dia. Kaya malukaw. Suka? Suka? Kuha anak kabuang siguro ni. Suka? Nah, Adok mo ono. na. Kumakas ba na? Ha? Ano yun? Matakaon niyo. Dạ em làm gì? Thank you guys. Kan ya tuang mah. Busog na. Yun na lang ko to itigaron ma. Thank you so much sa inyong tanan. Sa mga suporta, thank you so much. Tugin niyo to ka. Ada urun. Nani mio karon mama beli.
Thank you guys.